Pangadlaw mga kaigsunan ko ni Kristo, natatagaan karon og reaksyon mga igsoon kining ikatag karon sa Facebook kini nga video didto sa nahitabo sa parokya sa Saint Martin of Tours, no, dito sa Taal, Batangas mga igsoon. Sana siya ka basilika gisulod sa duha ka tawo, lalaki o babae, sakay og motor, oh, bitso sila. Nya nahitabo ni kagahapon adlaw. Nya isip ko sa ka Katoliko, murag makasubo kaayo mga igsoon, no? Kung atong tan-awon ang gihimo sa duha, gisulod ang motor, no, tanawan niyo, gisulod ang motor, sulod sa simbahan. Hindi mihunong atubangan sa sanktuaryo. Nya may kanawag mabaye, ming lakaw ang lalaki misulod ug milingkod sa lingkuranan sa pari. Oh, iya panggi anana yang tiil. Murag nahimuot kay pagkaiba, magpakpakpak pa siya. Siguro kung tan-awon mo igsoon, una ako lang taon ni basin nakainom ba ning lalaki, ikaduha basin special child, pero kung special child or tao autism ba kaha, dili pud siguro maka-drive, no? Di pud siguro lisensya. Katulo, basin adik-adik ba ni o ikaapat, basin dili ni Katoliko, sinahay ning sikta. Kay ang Katoliko mo kung magsuon, no? Pinabitaw ko itong mga devoted din ng Katoliko. Itong Katoliko na nakabalo gayud sa balaod sa liturhiya. Kung mosulod mi sa simbahan, ya sa pultahan mga igsoon, manguros. Oh, manguros. Dahil mo genuflex. Oh, manguros, may genuflex. Nya kung muagim mo labay media atubangan sa sanktuaryo kana bitang give naman ay nakasanktuaryo ana, balaan man ang dapit gud mo genuflex then dili tanang manimbahay makasulod dapita. O dili ang makasulod diya katurang nag-serve sa altar ang pare o mga lay minister o ang lektor. O nya kanang gilabyan bitaw niya kanang gilabyan niya igsoon kaning altar. Nagsugod sa misa mo nay pinakabalaan na nga dapit, no? Pag-start sa misa, kabantay mo kaming mga lay minister mohidbaw gid mi diha. Nya kanang gilingkuran luyo sa lalaki maigsoon kung tan-awon niyo na malagbit mao na ang tabernakulo. Ha? Nasunod sa tabernakulo na dinha ang matuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Muna nga kami sa Catholic Faith Defenders nakabalo mi nga mosulod mo simbahan, mo genuflex, balaan kay na nga dapit. Muna nga kami usab nga mga lay minister. Nya subo lang tawon o nga na ba kaning matuhanan bitaw agi mga ambot balikon lagi nako basin nakainom ni or special child ba kani siya or adoy-adoy o dili Katoliko. Muna ko lang taon na magsuon. Muna nga kung tan-awon pod to siguro paabot ta sa statement sa maong parokya. Sani kay basin wala na sila'y security guard nga makalantaw niini. Kay diri sa katedral maigsoon or sa mga parokya walay security guard pero kung walay misa na gini mga paagya na nga dili basa-basa pod masulod, di ba? Pero kung Katoliko mangud ka nga hinimbahon ka, di ka mabuhat nga ano, ay usod imong motor diha sa sulod simbahan. Ha? Mao na nga paabot ta sa unsay pamahayag ana sa maong parokya, anong nahitabo ning ani? Ya. So balikon ako, kung molabay lang kami sa gawas simbahan gani ha katong akong topic kahapon. Gawas sa simbahan dili sulod sa simbahan.
gawas lang mag-dry mi sakyanan or magbaklay mi, manguros gani mi. Kay nakabalo mi nga naa sulod din naha sa simbahan, sulod sa tabernakulo na dinha ang matuod nga lawak sa dugo ni Kristo nya inganaon na ning mga tawo nga wa gid pasilan. Muna nga kung wala sila masayod silang gibuhat, siguro pasalon na sa Ginoo, di man ta kahukom ana, pero ang taga-parokya 'no, ang ilahang parish priest, wala datay paagi ana nga para malikayan ning aning mga panghitabo sa babot pa nga panahon. Kini bitaw maigsoon nga kuha man ni siya sa CCTV camera, mahimo ni siyang pamalandong ba sa mga uban nga parokya nga para pod dili pa ni mahitabo sa ilang nga parokya, ha? Kung kamo pong mga dili Katoliko, kung inyo ning buhaton sa simbahang Katoliko, ayaw pod kay namon tayong gitawag og ecumenism 'no, pagtahuray sa mga gibuhat sa inyong sekta, wala pod siguro'y Katoliko nga nagbinaso sa inyong simbahan diha o sulod sa inyong templo o sa inyong worship house ninyo, ha? Sa mao ni nga atong kaning panghitabo silbi kini siyang, guide 'no o mahimo kini siyang leksyon sa mga nagdumala sa parokya nga dili na mahitabo. Salamat kayo, God bless natong tanan.